Dito sa layong bukid, may payag kami nagamay. Kami nagpuyo dito, si nanay rajud ug si tatay. Ang among trabaho, manguha rajud ug bagakay. Gamon ug ligo, gamon ug ligo, aron pabayloan og kumay. Among gitanom-tanom, saging rajud ug kamunting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lamang sa mga siloy. Ug dinuyugan, ug dinuyugan sa hinuyuhoy. Sa matag Domingo, mulugsong kami musimba. Mag-ampo sa Ginoo, harong tagaan ug grasya. Unya pagkahuman, kacanggihan kami mamahal. Ang among dalang mga bulanghoy, pabayloan namon og buwad na lawlaw. Bukid na nganaw-kanaw, sayo namong tungaso. Haron dili maabtan sa pagsalop sa adlaw. Mao kini kinabuhing bukid nun. Tumang kakabos among naangkon, bisan timawa, malipayon. Tumang kakabos among naangkon, bisan timawa, malipayon.